Napunta diri sa Campus City, Minglanilla. Karang kuan mangita mi og tubod. Way tubig. Tengok tu dah. Karena tubig dia. Tagde. Ay no naki magkaba. Ay basig tubod na dan sa una. Ah. Nah, napuno lagi uta. Pistot na. Amo na pala yung tubod. Nataw ka pa sa inyo. Ay, wala sa una. Ada dito di ay na. Wala na po. Wala na pa. Maya oh. Gahi iyo. Gahi kina tay. Ore kabugatan. Nya na god. Kung ano kina. Sila bon. Doon na balik kontrong kuante. Mo ni bangag nga. Tanaw na to ba og nga bagi Bangag sa February 16. Unsa do? Pagka February 16 na ning bangaga. Hindi kay ayo do. Tawam kan mo. Ano ka sa February 15 ya? Dayon ang ubos. 13. Pero wag may tubig. Ay po nga to. Kani man ha kay. Mawa sa. May video. Dali mo kitaan. Sampan sana oi. Sarulog ni sila no. Oh grabe hanin do kay kuligo eh. Laom kay ba? Ano na di ra gibuglam san at di sirit ba? Di siya katukod si ba? Tukmo mo lang to. Gani gitukuran ako baga oy. Gitukuran. Wala mo yun siguro ni diri ay. ay dili na ho kay papunta na. Ay basi iksilumpay na nila ba? Nay. Por. Ana tagyan ayo. Bubu ako. Ay nang mubo ka ng taas. Mom naglalong kayo ang makambakan sa. Oy. Oh, karon na dia. Dara, di man nila lumbrigo na kuan ang sige kang ba mo ba. Masat na sama una. Do kaatong kasay ah. Ah, us katugdan gi. Oh, gi kan yung bagkaw di ah. Awal iha pa sila. Nana. Suday.
Kita ay. Oh, Duha tatong piko ko. 5. Diha na siya. Ala, kuyawa ay. Mo na ingan lag malingin. Kuyawa ay murag ituyog. Lingin ay. Tabi, buyag, tabi. Lah, kinurinti din eh. Biga? Ay, kurinti ah. Oh. Kukutod eh. Wag gigagas dahil di atro kutab. Guys, muning malingin sa Campus City, Minglanilla, Cebu. Muni sigarang kaliguanas mga tao. Grabe. Nahubas na. Nahubas na ang malingin bets. Ako sa kaingit. Ang malingin bets nahubas. Dagang balas yun na kay Kaya lang to lang. Lumot ang titian nyo lang. asa Naarinay ko na. Amni lungay. kita baba Si Papa. balo naikalag na diha. Nay ka lang. Bangag sa babaw na. Una gina. Asam sila dah. Una ayu dei hos ya, na ayu ni tubig di dia. Muring Kawasan Falls. Nahubas ng Kawasan Falls. Dari ma. Naarinay din diya eh. Nahubas na. Kami bigyan ko kahoy sa una, latay-latay ka ang mga tupingon. Ari-agi ko ang kay biligya. Kahoy na. Ganire, Sili ko sila. ka naman gabok. Ranger. Power Ranger. Kuha na. Ya. Mubo anak. Kuas ka yung tumpag eh. Ano ito tata? Ang hirap. Ghost and spirit. Layo ang tubod ugma ah. Lagit kay mga bato eh. Napog man mo dito. Basta daghang tubig, napog man. Dara ba daghang tubig dito. Hara ka. Magkahoy tiyo? To, tanos ka. Kira ko ako nila. Ganda. Mutan. Ganda. Kuniti ah, bija. Sunang ba? Sunang ba? Ano ba putla kay mamnya ganda. Bagor ba kung suroy rasa? Daw. Oh, dito sila kuha. Pundo na. Dapat ari be, like. Dapat ko na. Ano kuan?
lighter. Asam tunay ho, tipingan ra. Dako lighter pero ay kupian ta daog sa sinilan ta ana na lang hanto na lang mga gagahon. Dili man. Hawanin ninyo ang kuan. Hawanin ninyo ang isikilid para dili ma. Baro ni sila. Para di ka dagang tayo. Dapat ilan po mo ito gagawin mo ko gawin. Para ko. Dalaw pa sa buok. Oh, tara na. Sa pala. Tuloy. Wala tibe. Ano lang? Gitumba na. Libang de ka. Timbang guys. Ang tuloy na. Dayo apad. Manghakot ka hay. Na alin. Oh, algas na. Ah, sila udah mungkin ada.